God has been very faithful to all of us. He's been very good. And it is another time to worship and honor His name. Amen. And there's nowhere else we would rather be right now but to be in the presence of the Lord. And that is the best thing that we can do right now. The most important thing that we can do is just to honor Him with all that we are. Give your worship to Him. So wherever you are right now in your home, I'd like to invite everyone to join us. Sing with us. Dance with us. As we bring up our banner of praise. As we sing our anthem of praise. Thank you.
Space.
your God, ever living God. Love.
great are you, Lord Jesus. We honor you and be magnified. In Jesus' name we pray. Amen. Mayong buntag sa tanan, mayong adlaw sa matag-usa nga anaa sa ilahang mga tagsa-tagsa kapanimalay. Unta na ang ato ang kalinaw o kalipay diha sa Ginoo, nagapadayon. So karon nga kabuntagon, una tamuad to sa pulong sa Ginoo, magampo sa ta. Ginoo, panalanginin ang matag-usa kanamo nga magahisgot mahitungod sa imong pulong, magapaminaw mahitungod sa imong pulong, tabangi kami nga masabtan kanamo, especially niini nga mga sitwasyon karon sa tibuok nga kalibutan, Ginoo, nga among giagian, giampo namo nga imong tagaan, Lord, sa imong personal nga insight diri kanamo, Ginoo, og padayon ikaw nga mapataas sa among taliwala og sa among mga kinabuhi. Karong adlawa, gisalig namo kanimo ang tanan, ayaw itugot nga ang imong pulong mahagbong lang sa yuta nga walay kahimuan sa among mga kinabuhi, Ginoo. Yan po namo nga padayon ikaw, Lord, nga mag-accomplish sa imuhang purpose, sa imuhang katuyuan sa imong pulong diri kanamo. Salamat kaayo, panalangini ang matag-usa kanamo nga magahatag, Ginoo, og panahon alang sa imong pulong, karong kabuntagon, og padayon ikaw nga mapataas sa tagsa-tagsa namo kapanimalay, sa tagsa-tagsa namo kapamilya. Kinamang giampo sa pangalan ni Jesus. Amen. So, ang atong isgutan karon na asya sa Matthew chapter 14 verse, mag-start siya sa verse 22 to 33. Og atong sugdan ang pagbasa ni ini. Sa verse 22, ang ingon dito, humani ini gipasakay ni Jesus sa sakayan ang mga tinun-an o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tao. 23, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron magampo og sa pagkagabi ina si Jesus dito paghihapon nag-inusara. Verse 24, niadtong tungura ang sakayan dito na sa lawod. Gikusok-kuso sa mga balod kay ang hangin nagsungsungon man. Verse 25, niyanang pagkakaadlaw si Jesus, miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Verse 26, sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlo kaayo sila og naninggit multo. Sa verse 27, si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Og diya sa verse 28, unya si Pedro miingon, Ginoo, kon ikaw kana palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri mitubag si Jesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwas sa ako. Diha-diha, gikuptan siya ni Jesus o gibira o miingon si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man? 32, o nanakay silang duha sa sakayan, o niya mihunong ang hangin. Verse 33, ang mga tinun-an nga dito sa sakayan, misimba kang Jesus o miingon, ikaw gayod ang anak sa Diyos. So,
Ang akong nakita niini nga passage sa scripture is about sa kahadlok, kapakyasan, panic attack, pagkadismaya ug uban pa nga emotional nga negatibo nga pagbati, no, nawala ang pagsalig ug pagsangpit sa labaw nga makagagahom. Matag usa nato aduna kitay kaagi sa dili maayo ug makalilisa nga panghitabo nga usahay magkumparahay bitaw ta ug kinsa ang mas lisod ug eksperyensya. Apan una ko muadto sa akong punto sa pulong sa Dios karon tan-aon una nato unsa ang gipakita ni Mateo dinhi sa chapter 14 sa unahan pa nga mga bersikulo ay ata mo padayon sa atong hisgutan ni ini nga passage. Ang title sa atong hisgutan karon, ilha ang Dios sa lisod nga panahon. Sa atong previous passage, atong makita nga gisugdan ni Mateo ang istorya kang Herod, ang Roman ruler over sa Galilee, ani nga panahon. Una nga gipakita ni Mateo ang throwback ni Herod, no, kung unsa iyang gibuhat kang John the Baptist, nga diin nakahatag kini og kaguol kaniya. Og tungod ni sa nakita niyang og nadungog nga mga milagro nga gipanghimo ni Ginoong Hesus. In fact, nagtuo siya nga si Jesus mao si Juan Bautista nga nabanhaw, no, tungod sa mga kahibulungan nga mga butang nga gihimo ni Kristo Jesus. Subo kaayo nga sama kang Herod, daghan tao bisan sa atong panahon karon wala makasayod nga si Jesus mao ang gisaad nga anak nga mao ang hari ang magdumala magmando nga gisulti ni Isaias. Sa Isaias 9:6, na tao alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki ug siya magmando sa tanan ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa pakigdait. Mao na ang giingon ni Isaias before pa si Jesus miabot sa ilahang panahon. Ikaduha, gipakita ni Mateo ang panon sa katawhan nga kanunay nagasunod kang Ginoong Hesus tungod sa ilahang panginahanglan. Ubay-ubay nga panginahanglan sama sa kaayuhan sa sakit, kaupayan sa kasing-kasing, kalinaw o milagro nga ilang gusto makuha gikan kang Ginoong Hesus. Ang uba nagsunod kaniya aron mangispiya, mangita og sayop og uban pa. Apan sama kang Herod, wala nila nailhan kinsa si Ginoong Hesus. Nailhan lang niya siya nga usa ka nasaritnon, nga usa ka panday, apan subo nga paminawon nga anaa sa ilang atubangan ang gisulti ni propeta Isaias nga siya ang Dios nga gamhanan. Wala na nila nakita. Kita ba nailhan ba nato si Ginoong Hesus sama sa pagkailan ni Isaias? Atong tanahon. Si Isaias niingon siya sa Isaiah 9:6. Ang Dios nga gamhanan, mauna ang gisulti ni Isaias. Ang nakita sa mga disipulo, dinhi sa kaninga maong nga passage, makita pud nato nga gipakita pud ni Ginoong Hesus ang mga disipulo nga gikan sila nagsangyaw sa pulong sa Ginoo nya pag-adto nila pagkakita nila kang Hesus, nagkita sila og si Hesus, imbis nga mopahulay sila, imbis nga kanang muhatag sila og kanang mga testimonyo ngadto kang Hesus nga mauni ang nagakapangitabo sa among lakaw, wala na nabuhat. And at this time gikapoy sila, but then giingon pa gid ni Hesus sa ilaha, dili paulion ang mga tao, kinahanglan pa kan-on ninyo sila. So pressure na daan alang sa mga disciples, no, nga imbes mopahuway unta sila, gigutom pa gid sila, sila pagi mo pakaon aning mga tao nga nagsunod-sunod kang Hesus, unya ningon sila kadaghan ani pa pauli ani dinhi makaya bisan isa ka tuig nga sweldo sa usa ka tao, dili makaya pagpakaon ani nga kadaghan nga mga tao. Nya pero ang ingon ni Hesus, pakan-an ninyo sila. Pakan-an ninyo sila. Og ang nakita sa disipulo unsa man, duha ka isda, lima ka pan. Ang maura man ni ang naa diri, maura ni nga provision ang naa diri. No, ang ilang nakita ang maura ni. Usahay maura pud na atong makita, no, kung naa ta sa pressure kanang maura ni, kanang Lord, unsaon pa nako pag-survive, maura man ni. Maura man ni akong kakayahan, pobre ramang good ko. Ingon ani ramang good ko, Lord. May man sila kay mga dato sila. Ako ingon ani ramang good ko. Maura man good ni, no? Say makaana ta.
So mo padayon tas atong passage nga gibasa kaganina. Adunay tulo ka pagtulun-an nga akong nakuha ani nga passage sa scripture. So unsaon man pag-ila ang Dios sa panahon sa kalisod? Una, personal nga pagdiskubre kung kinsa si Ginoong Hesus sa tanan nga panahon. Kinanglan personal nato nga madiskubrihan kung kinsa ni si Ginoong Hesus sa tanan nga panahon sa atong kinabuhi. Tanan nga panahon, dili man tanan nga panahon maayo. Pero naay maayo nga panahon. Pero dili sa tanang panahon maayo ang atong adlaw, maayo ang atong week, maayo ang atong month, no? Sa panahon nga abunda, naay mga panahon nga ana nga susuwagi kabutangan sa panalangin, daghan kaayo. Say mo ingon na naay nakabisita dito sa balay nga ni ingon siya nga nganong nadato naman mo? Nga, wa man mi nadato, maura man mi gihapon. When ana ba no? Say naay panahon nga abunda, naapoy panahon sa kawad-on. Ug kinahanglan nato ilhon si Jesus, diskubrihon siya sa inani nga mga panahon, sa tanan nga panahon, sa panahon nga kaya nato i-manage ang sitwasyon ug sa panahon nga wala kitay mabuhat ug uban pa nga klase nga panahon nga usahay lisod gid siya. Kinahanglan nato siya diskubrihon sa tanan nga panahon. Dinhi niini nga bersikulo usa kini sa mga panahon sa kinabuhi sa mga disipulo nga lisod ang ilang kahimtang taliwala sa literal nga bagyo, literal gid nga bagyo ilang naagiano mahimong ang uban kanila season nga mga mananagat apan dinhi wala gyud nagamit ang ilang pagkamaabilidad no bilang usa ka season nga mananagat nga tungod sa ilang kaapiki o kahadlok, kapakyasan sa pagsulbod sa ilang sitwasyon, sila tanan. Actually, nga naa sa sulod at itong asakyanan, naa sa sulod at itong boat, sila tanan na ning kamot nga dili madaog sa bagyo ang ilang sakyanan. No? Silang tanan, gibuhat ang kaya buhaton aron makatabang nga dili sila madaog. Mahimong niabot na kanila ang pagkadismaya. Mahimong sa huna-huna nila nangandoy sila nga unta naa siya, naa si Jesus ani nga time. Munang sa panahon nga niabot sila, niabot si Jesus sa inani nga panahon nga grabe ilang paningkamot, sa inani nga panahon nga niabot na si Jesus unya naglakaw siya dito sa tubig, nisamot ang ilang kahadlok. Og dinhi nato makita nga pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw si Jesus, si Ginoong Jesus, nangahadlok sila kaayo og naninggit og multo, ikaw daw. Grabe na nimong paningkamot sa imong kinabuhi nga maluwas ka. Grabe nimong paningkamot nga di man lang matuwad ang imuhang panudlanan. Kalit lang niabot, nay niabot nga murag multo niya, pananaw ni mo multo sa inani nga panahon ang mga disipulo, wa sila nag-expect sa milagro nga ilang makitaan sa gahom nga ilang makitaan nga si Jesus. Naglakaw ibabaw sa tubig. Lisod man gyud ilakaw bisan asa pa ka nga science, lisod kaayo ilakaw ibabaw sa tubig. So the disciples, ang ingon sa lain nga translation sa easy translation, ingon dito the disciples saw him walking on the water. They were very frightened. Dini na makita nga grabe na gid ang ilahang mga kahadlok. Dini gi-describe nga nahadlok gyud og maayo ang mga disciples. It is a spirit, multo siya, they said. They screamed loudly because they were afraid. Hadlok sila kaayo. So dini na to makita no nga gipakita ani nga passage sa verse 26 nga nahadlok gyud ang mga disipulo. So sa verse 27, makita nato nga. So dihang nakit-an ni Pedro, gigrab dayon niya ang oportunidad. Imagine daw nga ani nga time, grabe ang sitwasyon. Wala pa ni hunong ang hangin. Saba pa kaayo ang hangin ani, bagyo pa, wala pa gipahunong ni Ginoong Jesus ani nga time. It was during the time nga kanang nisaka na sila dito sa sakyanan ug mihunong ang makusog nga hangin. No? Si Pedro nakita niya ni. Mo sa dihang iyaning nakita niingon dayon siya, Lord, kung ikaw na, paanha ako diya kanimo. Unya, wala niingon si Jesus nga,
Pedro, dili ikaw akong gusto nga mulakaw ibabaw sa tubig. Mas gusto na ako si Mateo, mas gusto na ako si Mark, mas gusto na ako si Judas, or mas gusto na ako ang uban nga mga disipulo. Wala ni ana si Jesus. Ang giingon ni Jesus, si Jesus, si Ginoong Jesus, miingon kanila ayaw ali dire, no? Duol dire, lakaw dire, ngunay giingon ni Jesus. Og sa dihang nakita kinini sa mga disipulo, kung tan-aw na to, sa dihang nakita sa mga disipulo, tanan sila nakakita man nga naglakaw si Jesus sa ibabaw sa tubig. Og sa kagrabi sa ilang kahadlok, naingon si Jesus kanila, ayaw ka mo kahadlok, ako kini. Take note, kining giingon diri nga ako kini, but pasabot ani, ayaw ka mo kahadlok tungod kay ako kini, but pasabot ni ini I am, nga gipresenta ni Mateo, diri is the same I am sa panahon ni Moses. Siya mao ang Dios nga nagtabang kanila, siya mao gihapon nga Dios sa panahon sa mga disipulo, ug siya ang Dios sa atong panahon karon. So klaro kaayo nga gusto sa Ginoo nga mailhan sa mga disipulo siya sa personal nga pamaagi ug madiskubre nila kung unsa ang kamatuoran ilabi na sa panahon sa kalisod. Ngang ilang kauban, dili lang, nga ila lang kauban-kauban, kundili siya mao ang Dios nga kinahanglan nila mailhan sa personal nga pamaagi. Ikaduha, ilha ang tingog o kabubuton sa Dios o submitar kaniya. Si Job, nakita niya kini nga kamatuuran sa dihang anaa siya sa hilabihan nga kasakit. Wala na siguro'y makatupong pa sa kasakit nga giagian ni Job. Nga girecord sa Biblia, in Job chapter 2 verse 9, unya giingnan siya sa iyang asawa, magpabilin ka bang matarong bisan ni ining tanan? Balik ka sa ang Dios og kamatay. Apan giingnan ni Job ang iyang asawa. In verse 10, imong sinultihan sama sa sinultihan sa mga babaeng buang-buang. Mudawat ba lamang kita sa Dios og maayong mga butang og dili mga kadaot? So klaro kayo no nga naagyoy mga malisod nga sitwasyon nga muabot sa ato asama sa kang Job. Og kinahanglan sama kang Job, kinahanglan nato siya dawaton og diskubrihon og ilhon og musubmitar diha sa Dios sa panahon nga dili maayo. Nga bisan pa ni ining tanan, ang ingon sa verse 10 in Job chapter 2 verse 9 to 10, bisan pa ni ining tanan nga giantos ni Job, wala siya makapasipala sa Dios. Mao ni ang nakita ni Pedro nga wala niya kinigipalapas nga oportunidad. Pagkasayod niya nga si Jesus di ay ang miabot, pagkadungog niya sa tingog ni Jesus, ni Ginoong Jesus, niingon gidayon siya, Lord, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig, nganha kanimo. Lisod kaayo ni, nga, murag para sa ako, aba, kalisod ana, pagka imposible kaayo ana, nga request, okay lang nga si Jesus mulakaw, ibabaw sa tubig. Pero si Pedro, pero ako, pwede ka na nga request, pero diri makita nato nga niingon si Ginoong Jesus, ali diri, duol diri sa ako ah. Si Ginoong Jesus, kung atong tanawon, wala lang siya naglakaw sa ibabaw sa tubig tungod kay gusto lang niya mo show off sa iyahang gahom. Dili pud niya kinigibuhat kay for pleasure lang, nga ganaan lang siya maglakaw-lakaw tubig. Dili na, ingon ana. Iya kinigibuhat tungod kay aduna siya katuyuan. Ang katuyuan, gusto sa Dios nga makita, maila, ma-experience siya personally sa iyang mga disipulo. Ug maupod na ang gusto sa Ginoo nga mahitabo sa atoa, nga diskubrihon nato siya sa tanan nga panahon, ug ilhon nato kung kinsa ni nga klase nga Ginoo nga atong gidawat ug atong giuban-ubanan ug atong gisunod-sunod. Sama sa mga disipulo, kinahanglan nato siya i-experience siya nga personal. Munang muhatag yun ang Ginoo og mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga dili maayo. For him to know kung na-experience siya bagid nato siya personally. Nga siya
mao ang nagmugna sa imposible, nga siya mao ang provision ana nga imposible alang sa tanan. So si Pedro kalit lang nga miingon, palakta ko. Grabe nga faith. At this time, walking on water is impossible. Wala gyoy able, walay force, walay science, walay power, bisan pa ang pinaka-powerful nga tao sa kalibutan nga anaa sa panahon ni Pedro o sa mga disipulo o bisan sa ato ang panahon karon nga kaya mulakaw sa ibabaw sa tubig. Kinsa raman ang nakalakaw? Si Jesus Christ o si Pedro. Apan sa dihang nadungog niya ang tingog o nadungog niya ang tingog sa hagurus sa kanang hangin, grabe ang ni Pedro na wala ang iyahang focus ngadto kan Jesus. Nga ano kaha nga gusto man ni Pedro nga ani nga tay makasiguro siya nga kung si Jesus magiding nagtawag sa iya. Diri nato makita nga si Pedro misubmitar sa pagdumala, pamaagi ug pagka-Dios ni Ginoong Jesus. Sa English, it says, command me to come. Sulti ko, Lord, unsay akong angay buhaton. Command me, Lord. Now imagine nga ani nga panahon, wala pa ni undang ang kakusog sa bagyo o sa teliwala sa kasaba sa hangin na ilha ni Pedro o nadungog niya ang tingog sa Diyos. Na ilha niya nga si Jesus ni. Si Jesus ning nisulti nga, I am. Si Jesus ning nisulti iya ning tingog the familiarity of Peter ngadto kang Jesus, diri niya nakita nga dali ra niya mailhan. No? Gikinahanglan nato na ang atong familiarity sa Dios labi na sa ingon ani nga panahon. Taliwala sa bagyo si Pedro misubmitar kang Ginoong Jesus. Igsuon maupod na ang gusto sa Ginoo sa matag usa kanato nga taliwala sa atong mga kalisod, taliwala sa atong mga challenges, sa atong mga trials, gusto gid sa Ginoo nga madungog nato siya sama kang Pedro ug familiar ta nga siya na naa siya diha ug musubmitar ta kang Ginoong Jesus sama kang Job. Nadungog ug nailhan ba nato ang Dios taliwala sa pressure? Ikatulo, kinahanglan nato mulakaw, uban sa Diyos, ibabaw sa atong sirkumstansya o simbahon siya. Lakaw, uban sa Diyos, ibabaw sa imong sirkumstansya o simbaha siya. Bisag na atuod, present ang sirkumstansya, lakwi lang na kauban ang Diyos. Actually, mauna ang naitabo kang Pedro ani nga time. No, nga naglakaw siya, si Pedro na experience siya ang mulakaw, ibabaw sa tubig. Although napakya siya, apan ang importante, wala siya nagpabilin sa iyang kaugalingong sakyanan. Nibuhi siya. Lisod man mo buhi at nga panahon nga kusog ang hangin. Lisod mo lakaw ibabaw sa tubig. Apan gibuhat kini ni Pedro. Wala na ilaing chance, wala na ilaing panahon. Karon ang panahon para kang Pedro nga iyang i-experience kinsa ni nga Ginoo nga iyang giuban-ubanan. Mauni nga panahon sa ato pong panahon karon. Experience ho nato nga mulakaw ibabaw sa ato ang mga sirkumstansya kauban ang Dios. Sama kang Pedro nga gibuhian niya iyang kaugalingong sakyanan. Mihawa siya from unmanageable fear si Peter, mihawa siya sa iyang kaugalingon nga normal. Ug misunod sa bagong normal nga gimugna ni Ginoong Jesus. Kaya ba nato na? Nga musunod sa bagong normal nga gimugna sa Ginoo alang sa atoa? Karon lisod na baya sa atoa nga mugawas og balay nga di ta magbitbit og daghan nga mga mask, magbutang tag extra sa atong bag. Ingon ana ko, pag mulakaw ko naagi ko extra nga mask sa sulod sa akong bag. Magbitbit og face shield. Kay di ta makasulod sa mga establishment kung wala tay ingon ana. It's a good protection para sa atoa nga gihatag sa atong gobyerno. Kinahanglan ta mo submitar diha. Kay mauna pod ang gusto sa Ginoo para sa atoa.
Hinumdumi nga dili si Jesus ang nagpagawas kang Pedro gikan sa iyang sakyanan. It was Peter who got out from the boat. In order to walk on water, kinahanglan ni Pedro ang unang step by faith. Kinahanglan ko mugawas o akong sulayan ang akong paglakaw ibabaw sa tubig. Mihawa sa iyahang boat, nga diin halos tanan sa mga disipulo nakakapot sa ilang sakyanan. Apan si Pedro, he took off his grip from the boat and let go of himself and trust Jesus to walk into the unknown. Kaya ba nato na nga mo-walk ta with God into the unknown? Muramang good og mas kampante ta nga nakabalo ta unsay naa sa unahan. Muramang good og naanad ta nga kanang maglakaw ta uban sa Ginoo nga kana bitaw mas kampante ta or mas peaceful ta pag kabalo ta nga unsay mahitabo sa unahan. But lahi ang normal nga gusto ipaabot o gusto ipa-experience sa Ginoo sa matag usa kanato. Labi na karon sa atong panahon karon, this is the new normal. Ang new normal nato is being careful. More careful is the new normal. So sa atong kinabuhi, sama kang Pedro, let us took off our grip sa atong mga kakayahan. No? Usahay na ay mga times, dili man but pasabot sa Ginoo nga, di na lang gita mamuhat, dili na but pasabot. Pero di ta dapat magsalig nga kaya di ay nato, bisag walay Ginoohay. No? Si Pedro kaya niya. Dugay na sila dito sa boat nga grabe nilang pagdumala sa boat nga dili gyud madaog sa bagyo. Ug wa gyud na nahitabo hangtod nga niabot si Jesus alas 4 sa kaadlawon, ang gabii pa sila nga nag-anto sa bagyo. Kaadlaw na niabot si Jesus Christ. And imagine what a relief for Peter ani nga time nga oh, nakalakaw ko ibabaw sa akong sirkumstansya. What a relief for us kung ato lang yung sulayan nga mulakaw uban sa Ginoo ibabaw sa atong sirkumstansya. Just let go of the boat that we have. Let go of ourselves and trust Jesus nga mo ubanta sa iya ha to walk into the unknown. What a kabalo unsay naa sa unahan. Apan ang challenge para sa ato sa matag usa kanato sama ni Pedro, kita usab kaya nato tangtangon ang atong kapot sa atong kaugalingon nga sakyanan. Sa ato ang kaugalingon na disenyo sa atong kinabuhi. Tagaan nato og chance ang atong kaugalingon kung unsa si Kristo mo manage according to Isaiah 9:6. Muhawa ta from our own old pattern nga naandan nga pattern. Aron makalakaw ta diha sa kabubuton sa Ginoo kanato. Gitagaan kita ani ni Pedro og ihimplo kung unsaon musunod sa Ginoo out of nothing. Imagine the impact to those around Peter ani nga time. Ang resulta nga bisan tuod na pakyas siya apan nakita sa iyang kaubanan ang pagtuon ni Pedro kang Ginoong Jesus. Nakalakaw si Pedro ibabaw sa tubig. Og ang nahitabo adunay worship service sa sulod sa gamay nga sakyanan tungod kay sila tanan na ilhan na nila kinsa ilang kauban. Dili siya ang Jesus lang nga nasarit nun og dili siya ang panday lang nga kauban nila. Dili siya ang tagaayo lang sa masakiton. Dili siya ang John the Baptist nga nabanhaw nga gituuha ni Herod. Dili siya usa kayano nga lumulupyo sa Nazaret. Ang ilang kauban, siya ang Diyos nga nakiguban kanila sa literal nga pamaagi, siya ang saad sa Isaiah 9:6. Og in verse 32 makita nato dito og nanakay si Pedro og si Ginoong Hesus sa sakayan. Unya mihunong ang hangin, ayha pa mihunong ang hangin. Despite sa mga naa nga sitwasyon nga naa si Jesus naa pagihapon ang grabe nga pressure. Nya usay mo, tagamtam tag-ingon ana nga kabalutan na ata sa Ginoo pero grabe pagyapon ng atong matagamtaman nga mga pressure sa kinabuhi.
Usa dihang ni sakay silang duha dito sa sakyanan. Mihunong ang hangin. Igsuon pag naakauban nato si Ginoong Hesus. Bisag unsa pa na nga kagrabe kakusog sa pressure sa atong kinabuhi, basta naa siya. Kamong duha, kitang duha, kaming duha sa Ginoo na nakay sa sakayan. Nya ni hunong ang hangin, kalami na ba ana nga kamatuuran. Muhunong ang pressure pagkauban nato ang Dios. In verse 33, ang mga tinun-an nga dito sa sakayan, ani nga time, misimba kang Ginoong Hesus ug miingon, diri nga time na ilhan nila kinsa ang Ginoo. Nga dili lang siya ang Ginoo nga nag-fed sa 10,000, almost 10,000 ka mga tao adto nga time. Tungod lang sa duha ka fish ug lima ka pan. Dili lang siya tighimo ug milagro. This time, they knew. Kabalo sila na ilan nila, kinsa ilang kauban, ikaw gayod ang anak sa Diyos. Ato ba nang natagamtaman? Ato ba nang nakita sa atong mga kinabuhi karon, labi na sa ato ang mga sirkumstansya, nga makaingon ta, Lord, ikaw gid ang Diyos. Wa nagilae, nakit-an gid na ako unsa ka namuhat, nakit-an gid na ako kung unsa imong gibuhat sa akong kinabuhi. Igsoon, kumusta ang atong kinabuhi? Nakakita ba ta, nakaila ba ta kung kinsa ang nagapanlihok karon sa atong kinabuhi? Nailhan ba nato og nadiskubrihan ang Dios nga naglihok sa atong mga kinabuhi karon bisan pa aduna kitay mga pagsulay? Nakalakaw ba ta or nagalakaw ba ta ibabaw sa atong mga sirkumstansya kauban ng Dios? Or kita lang ang nagmando, nagpahiluna sa tanan? Ikaw lang ang makatubag niya na igsoon. Ang pagtuo sama sa gipakita ni Pedro, letting go of things that we are able and allow God to do His rule sa atong mga kinabuhi into the unknown. Untana, karon nga kabuntagon, aduna tay napupo, aduna tay nakuha diha sa pulong sa Dios. Mag-ampo ta. Ginoo, salamat sa imong pulong. Giampo namo nga kini makahatag og kusog sa matag usa ka namo, makahatag Lord og encouragement sa among mga kasing-kasing, sa among mga emotion. Siguro na ay mga time nga dili na namo makontrol ang tanan. Tabangi mi Ginoo to let go of things nga di namo kaya, to let go of things nga kaya namo. Og tagaan ka sa chance nga ikaw ang magmando, ikaw ang magrule, ikaw ang maghimo sa imuhang kaugalingong pamaagi. Salamat kaayo sa tanan nga naminaw, padayon ka nga maghatag og kalinaw sa tanan nga pamilya nga naminaw karon, og padayon ikaw nga maghatag sa ilaha og provision, Lord, healing if they need healing, O God, and blessings, Lord, not only, O God, sa physical but also, Lord, sa emotional, sa financial, Ginoo, panalanginan nimo ang matag-usa karon nga adlaw. Sa pangalan ni Jesus kini among giampo. Amen.